La! Tay, Ay, hindi lang ta magpakuyog ni Andoy, oy. Kay di man masugot si Inoy Dincio. Nga mukuyog na to si Andoy. Kay di man yun niya pabuhagon ang mga igsuon niya. oh, ganahan man kay to si Andoy nimo kay teamwork man kuno kay mo. Kunya, pareha pa jud kay magdugo. Yang saon man ta na tay, di man ganahan si Andoy kay grabe man ta maldita ang iyang mga igsuon. Si Dincio? Gipamunalan niya si Flor ug si Andoy. Nya si Andoy gipaluhod sa punuan sa kakao. Gisabitan pa yun ang liog sa kaldero. Buanga gini Dincio eh. Kaluoy sa taon ni Andoy tay oy. Hinangga mo ng balita acho oy. Lagi! Amahan man ang away buot. Kay bawa gina siya nga dagko na rin mga anak. Arang-arang si Flor. Kay gilatigo lang kaduha sa latigos kabaw. Ay, kung mauman day na tay, kita na lang eh. Paita, naunsab sa nasinoy din show, eh. Moray amahan, musog anak. Kuy nilay, kita na lay adto dito eh. Saon man si Andoy dito, kastigo man siyang ama no po. Ah, sige, kay sinoy, si Drum, kuig man po to. Oh, mau ba? May noon kitaghan ta ba? Isidro! Dali na! May nisayo ta! Wa man ni anhibon. Ay man di ay. Pwerte pa ganun pagkasabot ato nga diri mag-abot. Ana, ginja na ta ana. Yung sa kama to eh. Na, kung saan ra ba kayong nanugo si Sir Marlon na kinahanglan madagit ang bata? Nya, saon man na to eh. Nag-enjoy mo ta atong bata ah. Wa ka to si ila? Na, malagmit. Pagtuwa gito dito. Tuwa lang dito to eh. Kaya kami manglakaw lang sa mga amo. Akan mo ning bataw-batawon sa nahan eh. Sige, imato lang ko si ila. Ah, sige. Tamon. Okay ra? Oh, Kita eh. Bon. Sa akong pagtuo ba? Murag nitago to si David. Ano man? Nakatlok mo itong matoy. Yang ano mo siya pakita na to? Nakatlok lagi. Ako lang sugat-sugat to na. Basi na letra to. Ha? Ato lang daw sa kakahuyan bay. Katong hipaas mga tawag hapon. Oh, may musab. Di lang ta dito tayo eh. Nagyugas na dito. Ay, napaka-plot. Adto na po ka dito muagis basketbulan. Kay daghan man kay mga ikal dito, magigat-igat na sagka. Kanang mga lalaki dito, mga pobre ug naong, mga bahog ilok. Kailangan uy ka dito. Panawayon ginasiyo eh. Sig panaway. Giinan biyati ka ha? Paglikay guna nila, kay sayang ka ng imuhang tsura. Unsa na lang imong kapalaran, Inday? Mawa jud din tayo kay kapalaran anang mga lakiha. Unsaon akong pangandoy? Ikaw rin ba akong paglaom? Ngano ko di eh. Takihon ka. Paghilom niya! Tara! Tara dito. Bay Sidro, ako i-guide ninyo. Sige, sige. Talikod. Sige lang, susunod ako. Kaya na ko'y parintiro makita na ko. Mapit-apit na sa ko. Oh, may noon. Baldas yung tuyo. Oh, Tay, sige. tay, tay. Si David oh, mau man ang nagkahikap sa kanding tay. Mo nang bata tinoda. Hoy, Dong! David! Asa ka? Oh, Lisidro! Kumusta man ka? Oh, ikaw lang siya? Asa mo di ka? Nangita ko nimo. Nga naman? Nahadlo ko ni dagan nangita na ko. Unsaon na ko nila? Bitunoy, hasas matoy, nangita po ning bata ah. Mo ba? Ngano ka ha? Nagpangita man nila ang bata.
Sino'y matoy ay iya kong dado ni Sir Marlon. Mao di ay. Mabitaw nangita ko ni Munoy, kinuhadlo ko. Ay, ayo kadlok. Niya mo ko. Bedimit. Una lang mo nga to ha. Lilay, ako sanay dadon dito sa inyong bahay ha. Ah, sige, may problema na Sige, tayo lang mo kay pagkisultihan akong bata dito ha. Sige, bay. Dali dong. Ay kadlok niya mo ko. Tay, Saka ni. ang ita sa din ni Sir Marlon si David, tay. Ang hang, kay katumang bata ang unang nakahikap sa kanding. Oh, bitaw. Niya, katusikuan, si Bay Sidro, mo gyud nahibaw kauban atong bata. Pero ay alam mo sabah-sabaan na. Bata na tayo. Kung ay Dayon. Ano man? Sugot ang tang ginikanan sa bata. Sa imong gitanyag o sa gatos ang adlaw kada tunga diri sa bata. Yung sao man sir kung tunga ang bata ngadto. Ako bitong gihuwa. Sa ibuti mo ipasabot. Doon ay mitago atong bata? Unsa? Awa man sir. Wa may ingon nga nitago atong bata. Nahadlok na siguro to na kong bata sir. Anong mahadlok mo ng bata? Sa may mong gibuhat? Ikaw huwag kiklaro eh. Pila na gini, kahigayon nga naitabo, ano nga? Isugo, taga palpak. Klaruhan na mong lakaw. Pero hindi kong suko di mo. Mga na akong gikapinadaan sir. Wa mo ko'y daw tang gibuhat sa bata. Ano ka to siyang tunga no? Pagkatoy-toy ni mo tayo. Ikaw may akong kisaligan. Mawunsa akong sugo. Nahanglan nga di mapalpak pero pagkaway hinungdan ni mo. Sige na lang. Ugma, kuyog ta. At tuhon ta ng bata. Mas maayo noon sir. Kaya ikaw gimuad to. Kaya, maayos mong kagaral. Uyugal lang di ka. Huwag mong unay ubanin mo. Ako yung kikstorya ng bata. Di kayo nasang padool lang ko. Human. Yung kinikanan may akong silutan. Mano, kain man tong bata. Oh, tuwa na. Ako nang ipapauli. Anong mura man to siya nahadlok man no? Ay, tungod ni Matoy, Si Matoy? naglibog lagi ang umus bata. Si Matoy, napasibuni og si Simon. Katubang si Puturero, gusto maging nilang paubano-bano ng bata pag dakop sa kanding. Mao di ay. Oo, yun. Pero, ang gikahadlukan yun ni David, si Matoy. Kay, gisugo man si Matoy ni Marlon. Nga, ipadag yung bata niya. Patubangong yung Marlon. Mao di ay. May katarungan sa gyud ang bata mahadlok. Ako bito itong gitabagan pa rin. Nga di siya mo suroy-suroy. Nga di siya patakag kuyog. Peligro gyud kayo man no. Ang angay niya di gyud mo gawas og bay. Ako bito itong gidapit pa rin nga manuroy me. Aron ba? Di siya samukon sa mga tao. Nya, misugot ang bata. Nisugot ba ya? Nya, unsaon man sa dinyo pagkita nga di man siya angay magawas-gawas og bay adto mo siya sa ila. Sira mo ari dire. Nya kanus aman ugma ari siya. Ugma. Aw, labing maayo. Pero ang ako yung gihuna-huna pag ayo ba nganong kana si Buni og si Simon ni apil magdapit sa bata. Aw. Mogi po ito yung nila. Aw di ay. Paring, ang bata ba? Doon ay gisultin ako. Baka na kung si Buni o si Simon, naniguro yun nga. Sila'y makadako sa kanding. Mao ba man no? Anya, giunsa man na pagkasiguro nga sila makadakop sa kanding. Mingon lagi si Simon,
nga sila gi ko ni makadakop sa kanding. Kay naamang ko nila ang kaymanan. Tanang kaymanan ko aron madakpan ang kanding. Mao ba? Mao gyud gisulti. Muna isulti ni David sa bata. Nya katuan na maging ng bata nga may musulti. Di mo na makak ang bata. Mano, ikaw akong palihugan ani ha. Oo, saman. Panhi atong duha ka suportorero. Gusto ko makig-istorya nila. Unya si Matoy sad, labihang nangita ng bataa, aron matubang ni Sir Marlon. Tinuod ba na? Tinuod bitaw na day. Nga naman di ay, nakasiguro juday mo nga, pinaagi ang bataa, mainyo ang kanding. Di man may kasiguro. Ang amuha ba, pamasin lang. Pero ay biyag saba ha nga mao na nga mo tuyo sa bata ha. Ato-ato ra biyan niya ha. Oh, may problema, uy. Pero kay tungod, nga nangusog jud mo ana. Na jud posibilidad nga mainyo ang kanding. Unsa kay mga sekreto ani Uy, nila? sekreto ko daw. Pareho ra na ninyo nga naninguha. Sa pamasin ba? Pamasin ba nga? Either you do or do not do. There's no harm in trying. Napamoy dodo dira ha? You know what? The caterpillars become butterfly. Oh, because the fly is become a wonderful time. Saba mo dahil, napamoy fly. Ndo tala to English oy. Islit ayo. Bright ayo kado. Awa na ba di? Kaya di bitaw day kanang sa tinuoray lang amo lang nang gigamit si David kay murag paminaw na murag anad man ang kanding sa bata. Murag ganahan ang bata sa kanding. Ay, ang kanding sa bata. Bitaw no? Mao bitaw na ning kamot sad ni sad. Namasin lang mi ba kay paminaw na mo ang kanding anad biya agad sa bata. Tiaw mo na pagduol sa bata wag ni dagan ang kanding. Sa sunod higayon, di dali na lang pagdakop sa kanding. Anad naman sa bata. Mao no? Uy, ay dug sabaan na ha. Ikaw rabi kita magsultian na na. Mao man sad nay tinguhan ni Sir Marlon. Kay gatuo siya nga muduol gihapon ang kanding sa bata sama sa unang paghikap ni David. Mao lagi. Pero sa inyong pagtuo, di ka masuko si Sir Marlon ninyo? Peligro gyud. Mao bitaw gibaoran ka na mo nga dili gyud magsaba sa lain. Nya og magkahibaw jud si Sir Marlon. Oh, lagi peligro gyud kayo. Pero kung sa katarungang pagpamaagi, di siya angay masuko na mo eh. Kung saan ko na mong gibuhat to, di mo na angay kasukan. Oh, wa gyud check katarungan gyud. Ako ba? Doon na gid ko naliggan ninyo. Unsa man? Ang bata ba? Suma sa akong nadunggan, inyo man kunong gisultian ang bata nga naa ninyo ang dakong kamatuoran nga mainyo ang kanding. Kung sa mi. Saan kitampian ay? Kasi may nagingon mo na day. Ang bata? Mismo ang bata nga si David. Misulti nga niingon mo nga naa ninyo ang dakong kamatuoran nga mainyo ang kanding. Huwag ko mag-ingon. Ikaw ba niingon ka bon? Abot lang nimo. Pustahan pa, huwag yun. Mamatay pa silingan na mo. Huwag yun ko niingon. Sama dia, hilom dia. Umaw. Kita may magkikpusta nimo. Nahibaw man ko ba nga nadyo mo'y dakong sikreto nga di gusto mahibawaan. Pero alam mo kahadlok good. Pasalig ko na ninyo nga ato-ato ra ng sikreto. Basta hinahinayo lang gid ko ninyo tugan. Para magkasinabot ta ba? Ang tang tabian. Kali ra mamatay. Kinsa man. Kinsa man di ay. Ikaw? Unsam na akong gipanabi, be. Taka di kong tabi di ay. Nalimot ka? Katong gikatubang na to sa David. Diha ko pagsulti nimo. Saba di ay, huwag mo kong gusulti, God. Di mo masulti. Katong di gisulti ni Lilay de. Mao naman to imong kitabi. Ay pagpatakag tabi, good.
Nga ka nang way klaro. Ano ko nisulti ni David good ana good? Yan siya man, tawag na ako sa David. Aron pasultiyon ako. Amaw na imong gisulti. Wa kay pugong-pugong na yung baba. Ingon unta ka kay para di na ako mutabi. Unsa man papadlon ako nimo? Nga ka na yung baba, muram nagmasinggan. Sunod na lang good. Saan man nga, hinay ka naman ako bon. Kini nga to sekreto ni. Ayaw pagpatakag bulgar na kana mga sekreto na to, impormasyon na to. Kay delikado kay mapriso ka. Priso. Ano mo priso man taon ko eh? Unsa man di ay? Suma sa unang panahon, panahon ni Rizal. Napriso na siya tungod sa iyang pagkatabian. Sabay. Basta si Rizal imungan lagtabian? Maobit tao ka na priso siya tungod sa iyang pagkatabian, nasuko ang mga katsila niya. Nga na priso siya. Napriso lagi tungod sa pagkatabian. Asa man niyang gipanabi? Ay katod ay iyang gilibro, nga nulimit ang hiri. Kaya nga naman di ay. Asa man yun ang no limit ang hiri? Kitabi ra gyud din adi ay. Paminaw ha. Ang buot pasabot anang nulimit ang hiri. Ang mga katsila, tag-as og ilong, pero dumpol. Uy, Bon, di ko mapriso, Bon. Iwan ay katsila, di, Bon.